So mayong buntag ka natong tanan o welcome back sa atong YouTube channel. Nya daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ko ang mga viewers ug sa ko ang mga subscribers. Daghan kayong salamat ninyo mga par. Ug ilabi na gyud sa ko ang mga bashers diha. Daghan kayong salamat ninyo. Nya sa dili pa ta magpadayon sa tuang video reaction, palihog og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, magbisaya sa ata kay puol la kayo og magsig Tagalog. So ato ni i-mix diri ang ato ang mga content atong magtagalog ta magbisaya. Kay way problema sa natong mga Bisaya kay pakasabot ang matag Tagalog. Ang Tagalog di mo kasabot og Bisaya, may luoy kayo ang mga Tagalog kun dili sila makasabot og Bisaya. Ya kitang mga Bisaya kay makabot man ta bisan unsa. So karon mga par, adlaw karon nga Miyerkules, Marso 11. So karong adlaw mga par, usa na ka tuig gikan sa pagdakop nila ni Duterte nga ilang gi-turnover nga to sa dahig. Unya karon kay ang mga katong mga opisyal nga nanambigit sa pagdakop ni Duterte, sa illegal nga pagdakop ni Duterte nga ilang gihatod nga to sa dahig. Nag-ihay gihapon og limod, dili gihapon sila mo angkon sa ilahang mga sinabutan nga ilaha magyud tong gisabutan nga ilaha yung dadon si Duterte sa dahig. Ilag yung ipapriso nga to sa ICC. Nya kato pag dakupan nila ni Duterte usa to ka illegal nga pagdakop kay wala man toy klaro gyud nga warrant of arrest nga gikan sa ICC, walay papel nga gibasa. Pagdakop nila ni Duterte igo ra sila gibasahan sa cellphone, mao na ang ilahang gipakita. So mamahimo lang na siya nga pwede nato atong i-turn over nga to sa ICC, atong i-turn over nga to sa dahig ang ato ang mga opisyal sa gobyerno kun dili functional ang korte diri sa atoa diri sa Pilipinas. Unya functional man ang korte dinhi sa Pilipinas, unya usa pa sad ana walay jurisdiction ang ICC sa Pilipinas. Mo nang ilang pagdakop ni Duterte usa ka to ka illegal ug usa to ka kalapasan. Unya kay karon kay nanggawas maning akusasyon sa mga sa ka mga Marines nga si Trillanes nakig-meeting sa mga judge sa ICC nga nianhi pa og Pilipinas nga nakig-meeting pa nga to sa iyahang balay. Unya gumikan sa pagpo sa mga katong mga Marines nga ilang gipakita nga ay picture nga nag-meeting sila si Trillanes. Suko kayo si Trillanes ana kay nganong gipost kuno nga confidential man kuno na. So bot pasabot naagi kasabutan nga ilahag yung planuhan yun nila nga ilag yung dadon si Duterte nga to sa dahig. Nya ni deny si Trillanes ana sa dihang gipangutana gi-interview siya ni Jessica Soho, ni deny si Trillanes nga wala kuno sila gimitingan tali sa mga judge sa ICC kay wala kuno na manganhi sa Pilipinas. Sa dihang gipangutana na po ni Jessica Soho si Remulla, medyo si Remulla o si Trillanes wala sila sinabtanay sa ilang mga script nila. Gipangutana ni Jessica Soho si Ombudsman Remulla nga unsa ka tinuod nga nakig-meeting si Trillanes sa mga judge sa ICC ug apil na ni ana si Remulla. Mismo giangko na ni Remulla nga nakig-meeting sila mismo sa judge sa ICC. Unya gidinay man na ni Trillanes, suko gani kayo si Trillanes. Unya pasakaan pa niya og kaso tong mga sa utso ka mga Marines nga nagpagawa sa ilahang mga picture nga kuan, suko kay si Trillanes. Kung dili pa to tinuod nganong masuko man mayo si Trillanes. So kung dili sa to tinuod, kung edited man ganito, AI man ganito, sayo man kayo na ma-identify man na kung edited ba or dili. Nya anong masuko man si Trillanes kung dili pa tinuod. So tinuod nga
nakig-meeting yun siya sa judge sa ICC. Unya tinuod yun itong giingon sa mga Marines nga nakadawat yun og bayad ang kuan ang judge sa ICC gikan sa ni Trillanes. Unya katong gibayad ni Trillanes gikan kwarta man to sa flood control, katong giingon sa mga Marines nga malita-malitang kwarta dito matukwaan ni Trillanes. So bot pasabot nga tinuod yun, kay ug di pa tinuod di masuko si Trillanes. Nya mo deny siya nga sa interview ni Jessica Soho. Unya si Remulla ni angkon man nga nag-meeting yun sila. Unya mo na nakakuha siya kay ang ilang script ba wala sila magkasinabtanay. Mo nang ika 2020 tani kung ma-presidente ka ni si Sara, kung di ni ma-impede sa karon nga tuiga nya makadagan ni pagka presidente mo daog man gyud ni si Sara Duterte. So daghan gyud kaayo ang mga preso ani gumikan silang pagdakop ni Duterte nga illegal. So daghan kayong salamat mga par ug mayong buntag kanatong tanan.